Trabahante nag-install og aircon sa Mandawi City Hall na tagak og na ospital. Naitabo ang insidente ganinang buntag sa gawas sa CDRRM office sa syudad. Ang trabahante uban sa laing duha pa ka mga aircon technician ug installer magtaod unta og bagong split type aircon. Bisaka sila sa mabot 15 ka tiil nga gitas-on aron mataod ang condenser sa aircon unit. Aduna nay andam nga bracket aron kapatungan ni apa natagak ang trabahante hinungdan. Kanaangol o gidala karon sa hospital. Okay, naunsa siya? Hindi na ko palihukasan. Kaya kuya magnanya fracture. Okay. Paligrusan ba? Nagpingit siya ka sakit? Nagtingin sa sakit niya. Akong gikuan siya, ang iyang ulo ko. Nag-una na siya. Nya dayon siya. Siya, nagsunod yun na ligas man. Pero- Kuang TL niya ba? Bugat ang aircon ba? Nadakdakan siya sa aircon? Kuha siya madagdaki. Dahil na namusaka niya, nisangit mo guna sa bracket ko niya. Orang gipuy-puyan na po mga sa kinuktanay ba niya. Oh. Natikang ko siya, niligas yung gamoy mo ito, nabuhian.